Mangigsuon, maadtong gabi, maadtong buntag, maadtong udto tibuok kalibutan. Ahong tema karon na padadyonon kining mahitungod sa Santos nga Rosaryo. Kining Santos nga Rosaryo importante gyud mga igsuon nga kita magampo kita nini. Kay nga atong mahal nga birhen naga kadtong gi nagpakita sa tulo ka mga bata nga si Francisco, Jacinta ug si Santa Lucia. Kasi Lucia nga kinahanglan kadto at magampo kita sa Santos nga Rosaryo. Sama ni Santo Domingo nga usa ka pari nga sa iyang lugar wa nay manimba, pero unsa may natabo ang mahal nga birhen napakita kanija aron pa rosaryohon tuod man gituman kini ni Santo Domingo de Guzman o Santo Domingo ug nagrosaryo siya ug tuod man daghan ang nanimba tungod sa pagampo sa Santos nga Rosaryo. Unsa mismo nga ning atong Ginoo nagaingon nga pagtukaw o pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Mateo kapitulo 26 bersikulo 41. Unsa si mismo po si San Pablo sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 17 nga hingon sa San Pablo nga ingon San Pablo pagampo sa tanang panahon o pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Sato pa bisan pangaligato dining pamalandungan mahidamag kita. Magpasalamat gyapon tas Ginoo nga sama nang may damag nga wa ta maunsa. Ang dyan ta magpasalamat kay kanang giingon nga pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kanyo. Pa nga dyan gyapon natong pasalamatan bisan tuod mahidamag ta pero subong pamalandungon nga doy uban nga mahidamag nga ni manampit nag mga pulong nga dili mga maadyo nga supak nas kabuton sa Ginoo. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo kinahanglan nga magampo kita sa dili pa ta matulog, magampo kita sa Ginoo. Sa matag adlaw magampo kita sa Santos nga Rosaryo. Sa buntag magpasalamat gyapon kita sa Ginoo sa tanang mga kajuhan nga iyang gihatag kanato inigmata nato. Magampo puta sa gikaingon nga Santos nga Rosaryo. Unsa kining Santos nga Rosaryo naatay mga basihanan ana nga mga teksto sa Bible. Sama ining misteryo sa kalipay. Mabasa nato kana nga kadtong misteryo sa kalipay atong mahibaw-an nga naa sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 nga miadto ang anghel kanyang miingon paglipay ang Ginoo mag-uban kanimong palangin. Uban kanimong nagpalangin pag-adyo. Unang misteryo na sa kalipay. Unsa da sa ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Basa nato Lucas 1:42 ngadto 43. Unsa ikatulong misteryo sa kalipay na nato mabasa sa Lucas 2 kapitulo 7 kama 12 ngadto 13. Nga ang pagkatawo ni Hesus dito sa pasungan sa Bilin. Unsa kanang paghalad ni Hesus dito sa Templo sa Jerusalem ato pong mahibaw-an diha sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 22 bersikulo 23. Unsa kanang lima ka misteryo sa kalipay mauna ang pagkawala o pagkakaplag ni Hesus dito sa Templo sa Jerusalem nga dito siya katuminganto sila sa Templo sa Jerusalem aron sa ulog sa pangilin sa pagsaylo uban sa inyong mga ginikanan si San Jose ug Santa Maria nga nagpabilin si Jesus dito wa mahiuli ug ilang gipangita ug dito nila makaplagi sa templo sa Jerusalem uban sa makinadmanon. Lucas kapitulo 2 bersikulo 46. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo kaning Santos nga Rosaryo biblikal kana naatay mga teksto nga ipasukaran ana dili kini tinumo-tumo sa simbahan nga Katoliko. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga kanang importante nato sa gikaingon ko na nga magpasalamat sa Ginoo pinaagi sa Santos nga o sa dili pa ta matulog sa gikaingon ko na magampo ta sa tanang panahon kay aron dili kita madaog sa mga panulay. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga dyan kita ining mamalandong
nga kita unta dili na to ipahiudyon ang atong mga hunahuna ug mga buhat sa mga butang nga kalibutanon nga kita gadyon unta ang adyan kita kay mao kay tudyo sa Ginoo sa pagbuhat sa tao aron magdaig o maghimaya kanidya. Pero subong pamalandungon karon sa atong panahon nga atong mga kaigsuonan wa na magpakabana sa mga pulong sa Ginoo. Panahon nga nigting simba mangitarbaho ang uban to asugalan ang uban to imnanan dakop-dakop sa baso. Maunay na hitabo karon nga ang atong kalibutan karon hugaw na ang atong kalibutan. Nagumo na sa mga bisyo kasagaran ng mga tao karon tungod kay nahiladyo na sila sa Ginoo. Musa nga dyan kita mamalandong mga isuon ko diha ni Kristo nga kita samtang kita may kinabuhi pa atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kay mao kanay tudyo sa Ginoo nga kita mag-alagad diha kanidya. Amen.